Ug ganiya na sad ta sa kinabuhi ni Goryeo. Ayo. Ayo, ma'am. Naa daw kay paayo, ma'am. Naa daw kay paayo, ma'am. Naa daw naguba diya, ma'am. Uy, ikaw na, Goryo. Sulod na diri, Goryo. Sulod lang kay naligo pa ko. Oo na may paayo diri. Guba mo rin tubos tubig. Ah, sige, ma'am. Sulod lang ko, ma'am. Ablim sa ni, ma'am. Sige, ma'am. Asa man ka, ma'am? Huwat lang daw sa kusina kay naligo pa ko diri. Buta lang ko diha. Pabuta lang ko. Ubot sa kaya naguba ni. Ah, sige, ma'am. Malingkod lang ko diri, ma'am, ha. Paabot ko ni, ma'am. Asa man din nagubaan ni, ma'am? Ang tubo niyo sa tubig, ma'am. Sige, ma'am. Ato na tanawon ron, ma'am. Gor, paligod na sa towel mi na diha. Ah, sige, ma'am. Wala ni problema, ma'am. Darang towel, ma'am, oh. Sulod ko diha, ma'am. Sure, ma'am, eh. Ay, sorry, ma'am. Ay, allergic bidra ako inana, ma'am. Allergic jud ana, ma'am. Amo jud ka, Gor. Ay, wara na, Gor. Ay, pangit ka na. Abot na diha. Abutan lang ko diha. Ilis ako. Ug mao to ang mga panghitabo sa kinabuhi ni Goryeo. Atangi na pod ang sunod sugilanon sa kinabuhi ni Goryeo.